Magsugba ta og manok mga amigos o pasayan. Happy New Year! Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. What's up mga amigos? Maayong hapon! So, karong gabi mga amigos, New Year na no? 2025. So, mulakaw ta mga amigos at tag carbon market kay mangita taog pwede na tong hikayon mga amigos kay ang mga tao diri sa mga amigos dili man tigikay ba sa mga okasyon. So, ako na lang magikay mga amigos. Mangita na ko kanang bisag kanang manok lang gud or mga seafoods para akong kaunon onya. So ato lang siguro sugbaon mga amigos, mapalit lang niya tag uling kinamay kanang lutuanan ako dito sinugba mga amigos. So nadiri mga amigos mga seafoods piting nagahan na mga amigos nya daggan sa kayong mamalitay mga amigos kay asdusi ani New Year naman kaning bligyanan sa manok mga amigos piti po naghanang nagtapok abi kog di ko kapalit. So nakapalit na ta mga amigos ang ato napalit kay manok. So atong gimarinate mga amigos gimarinate ang manok ikuan na no mga lamas o tuyo. So maning uling ako napalit nya mao ni ang pasayan mga amigos nya kaning tiil sa manok mga amigos ato na siyang sugbaon pod kay ato nang ipakaon sa mga iro o iring pod. So mao to mga amigos atong gisugba na ang pasayan. Tawa mga amigos naradapit ko nagsugba day sa dool sa mga tangkal sa iro mga amigos kay para malingaw po sila tan-aw nako samtang gasugba niya nagpasawon po ko ani mga amigos kay para doon ay saba ang radyo nako mga amigos akong gipagawas para kanang na music ba. So kani mga amigos manok na po datong giluto gisugba kay man naman isag marinate no mani gatong gimarinate gisugba na to mga amigos. Nya kani pud sa mga amigos mao ni siyang tiil para sa mga pagkaon para sa mga iro ug sa iring unya mga amigos atong ihatag sila para naluto na mga amigos ang uban. Pwede po sa tao mga amigos nya ato lang po na i-share sa mga atong mga alaga. So ning alas 12 na gyud mga amigos mo nang magpaturuto ta. Happy New Year! Asdo.
Natangtang ang mga Diyos. Nagtingog ang mga ano, siren ba? Apil ko sa kuhan ba? Kanang pabot kanang saba-saba sa New Year ba? Karon siren ba ron? Siren nun sa bumbiro. Kaya naman misilingan nga bumbiro. Karon maro nakatingog. Tanaw tas gawas mga amigas. Pabutos gawas. Loh, may maho namang pabuto. Dili sila umday. Okay. Tara di si babaw ang parps. Dar ha. Napaputok ko silingan eh. Napaputok. Oh. No. May drone eh. No! Oy! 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 Chewy oy. Okay. Go. Oh. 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 Kaki. Katsuis po to. Hadlok taon si John, guys. Mamigo si John. Hadlok taos po to. John boy. Hadlok paputos John boy. Hadlok kas paputos John boy. Hadlok tos paputos John boy taon. Tago to John boy paputo. Duh. Wala may fireworks be. Wala may fireworks. Wala may fireworks. May fireworks. Mingaw na. Mingaw na. Mingaw na eh.